mga igsoon, maayong buntag. So mga igsoon, nagdevotional mi ana kaming mga music ministry sa dili pa mi mulakaw mga igsoon, atong pasalamatan atong buhi nga Dios nga sa pagbiyahe na mo diri mga igsoon diri sa Katmon nga naa ang iyang presensya sa kanunay. Holy, all creation cries, holy, you are lifted high, holy for. Unya mga igsoon, pag humana mo og devotional, mga alas 5 na siya kapin mga igsoon na mainit mi. Unya didto mi sa dagat na mainit mga igsoon kay nindot kay ang sunrise no. Maka-feel jud ta ba nga nindot jud kay ang panaghiusa labi na sa mga buluhaton sa Ginoo mga igsoon, mo na atong i-center sa ato ang kinabuhi sa matag usa ka nato nga iyang gihatag kanatong mga hiyas mga igsoon ato nang paninduto no, ato pa nang iampo sa Ginoo nga mahatagan ta niya og kadasig sa matag usa labi na mga igsoon nga kitang mga worship team kita ang sentro sa mga kaigsuonan sa mga katawhan mga igsoon mo na nga sa dili pa ta mukupot sa mga instrument no ato iampo sa Ginoo nga sa kanunay nga panalanginan ng atong pagunit para sa iyang kahimiyaan, para sa iyang pagdayeg kay dito sa langit mga igsoon ang atong buhaton pagdayeg ra jud sa iyang balaan nga ngalan mga igsoon mo na karon gi-practice na to atong kagalingon sa pagdaig sa atong buhi nga Dios ug labi na mga igsoon sa pag-unite sa matag usa kay dili ni nato mahimo mga igsoon ang pagdaig sa Ginoo kung wala tay pagigmaay sa matag usa, wala tay panaghiusa sa matag usa mga igsoon. Mao man na nga ato ang obligasyon diri sa kalibutan mga igsoon isip kita mga anak sa atong buhi nga Dios. Mao na mga igsoon nagngapi na mi ana kay para makaadto na mi sa among laing destinasyon mga igsoon, maadto mi sa Maravilla Beach Resort ug nagampo na mi ana mga igsoon nga panalanginan o ubananta sa atong buhi nga Dios sa pagbiyahe kay dili na nato mahimo mga igsoon ang pagbiyahe kung wala ang tabang sa Ginoo. Hi. Oy. Unya mga igsoon, naabot na mi diri sa Hayahay Beach Resort diri sa Maravilla mga igsoon. Ug salamat kay dako sa atong buhi nga Dios nga walay kakulian sa pagbiyahe. Ug mao ni ang area mga igsoon sa Hayahay Beach. So nindot kaayo ang lugar mga igsoon, makaana ta ba nga mura tag na sa Boracay pero wala dili na sa Boracay mga igsoon. Diri gyapon na sa atong lugar gud, diri gyapon sa Cebu sa north. Mo na megson nga pag humana mo pangaon, amo sang gitugsaw nga sa ang among tiil dito sa dagat. Niya megson pag taud-taud ana ni adto na sad mi sa lain nga lugar sa among lain nga destinasyon megson. So wala pa ang mga batan-on naglingaw-lingaw pa sila dito kay nindot daw kay hunas niya makaadto sila sa laing lugar ni adto sila laing resort megson pero wala ko kabalo kung unsa tong pangan sa ilang giadtuan ganiha kay ako wala lang ko ni adto dito, wala ko ni kuyog. Unya mga igsoon, ani nga time so nagpagawa sa Juros mga igsoon sa sakyanan, hinahinay lang kay grabe kaayo ang mga parking ba niya, daghan kaayo ang sakyanan gani, daghan kay nangaligo. Unya mga igsoon, salamat kay dako sa Ginoo nga sa among pagbiyahe diri sa Maravilla nga naagyapon ang iyang pag uban ka namo kay kung wala ang Ginoo may igsoon dili din nato mahimo ang atong pag outing good kung wala ang tabang sa Ginoo sa atong kinabuhi no mo na may igsoon. So padong na mi ana sa Buwakan ni Alejandra. So makita ninyo no nga grabe kaayo ang fog, grabe kaayo ang katungason, kalikuon. Unya may igsoon, laktod pagkastorya naabot namin sa Buwakan ni Alejandra. So nindot kaayo ang lugar no, nagatawa ko aning buwaka maigsoon kini anas chatsang mura ko kalab. Actually mga igsoon, nakaanhi na mi diri ni Julius pero amo lang gida ang mga kabatan-unan kay amo sa ipa-feel nila kung unsa ang lugar o unsa ang lugar diri nga daghan kasi mga buwak mga igsoon nga nindot kaayo na red, mga pink, mga violet, mga purple, mga white, mga pink, balik-balik. Kana na yung nagpicture mga igsoon, mo din na si Sister Jessa. Nikuyog din na siya sa atong outing mga igsoon. Nagsabot din mi ana sa dugay pa. O, salamat kay dako sa Ginoo nga ni-appeal pud siya sa pag outing. Unya mga igsoon, naabot na ta sa Sirao Pictorial Garden. Mo niya mga igsoon nga pag adto na mo dito, pagsud na mo mga igsoon, nindot man sad siya ang lugar. Daghan kayog mga foreigner mga igsoon, mga Koreana, mga Amerikano. Mo na megsoon nga dili sa tapalabaw dili sa tapalupig mga Pinoy char.
Kidding aside mga igsoon, so salamat kay dako mga igsoon sa Ginoo. Akong balikon kung wala ang tabang sa Ginoo mga igsoon, dili jud na to mahimo ang pag-outing kay nindot man sad mga igsoon no nga anatay mga panagtigom o aduna tay mga plano nga magsuroy-suroy mga igsoon sa gibuhat sa Ginoo no nya dito baya sa dirang lugar mga igsoon pagpadung na mo dito sa Buakan Alejandra, grabe kay ang fog makaana ta ba makita nimo ang buntod, makita nimo kung unsa ang gibuhat sa Ginoo no makaana ta ba nga grabe jud kaayo ang yang gibuhat mo na karon mga igsoon kung naluyang gid ka sa imong pagtuo sa imong pagpanglagad sa Ginoo nga na feel kang ala ay man akong kinabuhi karon dili nako so dili ta magunahon na mga igsoon kay dako kaayo ang privilege nga gihatag sa Ginoo sa ato ang kinabuhi sa matag usa nga iyatang gitagaan og kinabuhi aron maka-explain ta aron makapadayag ta sa iyang pagkamaayo sa ato ang kinabuhi ug salamat kay dako mga igsoon. God bless atong tanan. Salamat kay dako sa Ginoo nga safety ang ato ang pagbiyahe hantod sa pag-uli nato.